Kayo ko mo pre ba? Kamuka ni mo nang samang ka. Salig-salig ka sa kuha itong anak ka katong chika sa buhol. Dato ni mo diri sa Mindanao. Uli ka sa inyo ha. Pag impake, kay dalaon na ka na mo sa biyahe. Tala sa room nimo, kaora ka na mo pag mo biyahe na ta. See you later. Unsa ko na to pagdala galino nga duha na lay nabilin nga ticket sa eroplano. Wala kaming ticket eh. Kinsa man gusto mabilin, ikaw siya. May pa ikaw na nagbilin kaming duha ng adtoy diri sa Mindanao. Bastos ay. Mura jud ikaw nagbayad sa pamilite no. Bayad. Kana pre be. Kirito na sa kuwaro mawala akong kalagot sa mo. Kailan si ka? Asa na siya, oy? Sige, hatag ako na sa imo ha. Pag makuha na to na. Sige, skatiya. Are you new here, ma'am? Yes, why? What's your name? Mari. Ano By the way, my name is Marky. Marky. Mari. Nakay ginahulat or ikaw lang ba? Nakoy ginulat ya. Kasi ginahulat nimo. Kuya na ako. Kuya nimo, wala man nimong kuya. Pwede ba nga magbarbar ba siya chat gusto ka? Hindi lang kuya. Unsa to akong nadungog? Mag-board niya. Magbar mo. Umagita kailan niyo. Kasa mo kinsa mo? Nagadi na tagog. Ano nang magbar na mo? Medere ka ng architect. Kunya kaniya akong kauban ako engineer. Engineer ne? Oh, engineer architect. Makatuhan. Compit siya, okay na? Okay na kung ginakaproblema ano kay kanang buwana di gyud na mahibalaan nga pinsana ba. Kulang gyapon siya og signage gyud. Kulang. Sa problema niyo, sir? Di na mailhan nga pizzahan. Kita ka na. Masa na? O di ba di mailhan? Di mailhan kay wala siya signage. Kulang kay siya signage. Kailangan nako. Nakoy nahibalaan nga hawd mo buhat og signage. Nindot jud. Okay, signage maker man. Basta kay nindot sa tanaw niya attractive. Okay ra. Kisa man na. Taysa sir, dira lang sa gawas imong pabutangan og signage. Plano pod na kunta sa sulod pod. Pabutngan pod na ako. Pwede na to tanawon. Sige tre, ubani ko. Sige. Tara tara. Unahin nyo sir, masunod be. Sana ha, mauna niya. Magpasiklab ta sa kuya niya. Tabangan na to silang problema. Pag once masulbad na, ang chika maato ka. Si Matuang makuha. May mo ha. Tumawali ang area ni mo sa sulod sir. O ne. Kani mga sa amin, ganahan ko, okay na ne. Nice dito ang mga sa amin, bro. Tagsa-tagsa, kabangko no, nadyo sa amin no. Komportable ang mga musulod diri ha. Parang minimalist lang ang tirada no. Yes. Pero na ako'y gusto pabuhaton eh, para mas munindot pa yun. Asa na dapat? Suggest ko nga dire pa picture hawa sa pictureanan. Kani ka ng burot-burot nga signage pictureanan. O sige, ano yun? Nawad yung ko'y kailang ha. Kaya mo buhat, ana. Nakikaila. Oh, signage maker, John. Dili ta magmahina. Di ka magmahaya ni JML Advertising. Go! Okay ka? Okay ko. Pero ano itong sabot? Karito ni may manghod sa mga pag okay ang resulta. Ano naman dito? Magaling kang kupal Huwag ka. na itong barter go, di mo manghod. Kapalit sa nindot nga serbisyo. Dili man ka nakamahayan. Dili ka mahaya. Nagtudluan kita ka asa dapit na, no? Ay ma'am, sige, hindi mo gusto mag check. Ha? Ako'y bahala ma'am. Ako pwede ko mag-coach, ma-trainer. Nutritionist. Kung saan may gusto niyo mo, legs? Ay, sige. Kuya naman, nag-istorya. Ako, kitang duha. Dili lang kuya. Ibalik ninyo kumangod ayon. Ibalik na mo, di mo Tapos ibalik. safety siya muli. Safety kayo. Sige, masugot ko. Pata, mga ito ta, Davao man. Davao? Sa Davao, na dito ang ilang stall nila. Gina. Sige, tara. Sige. Mary. Tara sa Davao banta. Ay, dahil sa basig namin siya klase, pwede na po kita lang. Pwede na. Pwede lang. Di okay na. Nakay-klase, di ba, Marie? O, nasa klase. Okay, tara, Davao ta. Tara. Ug sa walay paglangay-langay ni biyahe dayon mi diri sa Davao. Klaro kay nang sign ha nga diri mi sa dako daw. Kay diri man ang location sa signage nga among adtuon. Ayaw lang mo kabalaka kay mahibalan ninyo na pag naog na mo diri karon. O, na advertising. Nakuha ano Dako, gali kayo, no? Sa kuan, dako daw ang venue. Davao Davao City. City, sa Punday. Ular mo din sa Ang dami pa dani, lagpa ka ninyo, ano, si oil. Ayaw ninyo kalimtihan nga tapad ra ni siya sa sea oil. Dali araw nito. Dali,
Dapir naman din dalan. Good afternoon, sir. Pag human na magpangayog katahuran ni diretso dayon mi diri sa sulod. Nag-inquire mi og nilatag sa disenyo sa tarpaulin nga gusto namo masunod. Okay po kayo mga staff nila diri kay maayo kayo mo abi-abi. Kabalo jud mo entertain og customer. Dili na ikatingala anong daghan kay nagapabuhat diri tarpaulin og sticker. Paliot ba may direpod? Free ang among layout, sir. Kinsa mo liot Yes, dito lang ta kay Sir John Johan sa layout artist na sir. Aw, okay. So mo diretso na ta diri sa layout artist. Pero tay sa Mr. Real, may pabilin dira nagpabadlong naman hinuon ka. Naata diri para mutabang sa kuya sa chika para ang chika maimuha. Luoy na bayain taon ni iyang kuya nagsige na lagdupa-dupa. Katong off-size kadag ko jud ha, katong color red. Yes sir. Unya napoy gusto na ko tong gagmay nga kanang murag bibil type ba. Sige, sir. Maay mo manakaw na, sir. At chop po gayo ni ilang layout artist diri ay walay ka ba kung makulbaan. Basa mo dito hana eh. Oh, kana tunay padayon na kana nga color ang gusto nakuha gyud nimo ang punto. O di ba tanawa? Nakuha dayon ang design nga gusto. Ibig sabihin makuha pod namo ang manghod nimo. Pwede ba mo tara ma'am? Yes po. Mga pila kaya ka days na mo ba ako nang makuha mong gipa layout? 7 days ang among maximum. Sure na 7 days, ma'am? Sure jud na? Sure kayo, sir. Kay last January 31, natagaan niyo og Excellence Award sa DTI. May award? Gitagaan pa jud ay silag Excellence Award sa DTI tungod sa ilang kapaspas. Ibig sabihin mahatag jud ay nila sa ilang mga customer ang saktong trabaho nga naay saktong resulta sa saktong oras. Anong gingon sa imo, ha? Sige, ko, balik ko na lang mo ni ma'am. Ay, free delivery ba ni? Mutawag po sa inyo, sir, pag amuan na i-install ang signage kay. Free installation po tayo sa signage. Free installation, oh, di ba? Mas makasave pa ka. Puti kamay na daghanag free diri oy. Wa na jud koy may istorya, may pagmanguli na lang ta ug hulaton ang resulta. Puti kamay wala pa gali 7 days na hatod na, nataod pa. Pero taysa, ang damay jud ni si Mr. Limba. Pero anyway, sakto ra nimong pagkaanhi kay opening po dai sa Dude's Pizza. Unya tara manulod ta. Unya, kumusta sa inis nga gibuhat na to, sir? Sa gawa ug diri sa sulod. So far nindot kayong trabaho. Nindot kayo, tanawan nimo sa Satisfying kayo. Oh, di ba mo na ang giingon sa imo, ha? Satisfying nindot kayo. Unya, atong sabot, sir, katong sa kuha nimo. Oh, tama. Salamat nimo. Pwede na ninyo ni ma-take out. Mr. Lem, pwede na nimo i-take out ni. Ayaw, pre, dili na kuha na, pre. Ha? Di na kuha na niya. Kasi di na kuha na niya. May pagkaon no, pero tindagan na. Pre, gigilitan na niya. Ay, pagkaon nimo, ha? O, pagkaon mo na ako gusto, pre. Pagkaon man day sir. Kanindot ka lang yan, eh. Oh, umahon. Dili kita sino pagkaon jud diya ha. Ay, napakoy sa kamahon. Sige na, mas puti ito, mas nindot, mas guwapa. Niligi ko pagkaon akong gusto. Pasensya, sir, pagkaon mali ang gusto. Pre, ko Kanilang amuha sir. Pre ko ato pre katuyo. Tanan na. Kanila kung dalaw. Sir, may taon na naman dire. Kapag day kalayo day. Gani masinit pa ba? Paulia. Putik kamay kulangan na musod Andre opening baya karon. Isa man mas namin niya, pagkaon no ako. Bawo lang po nimo eh.